Assistant guys, si Nicole, jadi naluto na gamang kuan, adobong chitaw. Ja, humba. Balon-balunan ug atay sa manok. Asag sandok nak, ginaling. Pansit. So ayan lang ako guys. So, mahalin ba ni? Mingaw pa man kaso, pa may tao. Guys, Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Hanggang naong guys, muna na dugog na sigbin kay ron na dyan kapuja guys kay kanya buntag dito ko sa masilingan kay nanan mo lagi ko dadto. Karon guys dito po migikan ni Cristel sa lungsod Kaaba na mas Nicole. Namalit mi para among lutoon ugma kay magsugod lagi mi og paninda kay na may ni message nagahapon sa video nga kanang baka nang nangitali kog kanang mapistuhan dyan sa nga tagaan kuno kuni jag pang sugod kanang mag alas kadapig kasada ra magpadung-padung rami asa tug padung nak na malitig padung na dagkadung-padung among gipalit kay magpadung-padung sa lamang midus kasada payong sa midris balay dagkadung ni padung dyan amo kuy padung sa una dali kay namaligja man kog mangga alam pong ikunan og kanang ang dakyo ang padung wala man gamit. Salamat kadung nimo. Dapat magsugon ko ni mama. Ay, sama ma'am nga nasa kuan na sila nasa Timor Leste. From Timor Leste na sila dito nagtrabaho. Salamat ka dun ninyo, sir ma'am. Sa inyong dako kadung blessing nga imong gihatag namo, i-share nimo. Ang ginura di mo bawas nimo sa imong ka malumong kasing-kasing sir ug ma'am kay makasugod ko bisag pagkaputahe siguro ang maluto ug mapuhon. Salamat ka dun nga nag-o kay arang nakuha ka dun isang napalit at isang ipapalasada namo guys. Ginoo ko ginuura dyan magbawas ninyo sa inyo mga kaado namo guys. Jadi namalit ko og kanang kuan kay na may ganahan daning kanang balon-balunan og atay sa manok karning baboy. Di lang po nahadaghanan guys kay basi di mahurot ahal man kanang sakto ra jud nga mahurot sa pamahaw. Ni palit pugpug ka ng pablisan inak. Pablisan ni pa. Kanang isda, fish. Ara mahala man jud mga palitunon. Magpansit ko. Namalit kog isda nga dagkadong isda sa ngalan ni isda Hani sa iskabitsihon ni So iskabitsihon ni hani guys. Para man sang hiwa-hiwaon jang iskabitsihon, pwede ra pud tuon. Namalit ko mga lamas arang daghana kadung. Salamat Ginoo ko makahilak jud ko sa subas kalipay nga makapagsugod-sugod na ko unja. Ana man putong gitsatan gabi karong hapon na to i-prepare tong among butangan dani sa among displayhan na ugma guys. Diri ra ko magluto. Wa ko nakapalit og kanang gasol. Siguro magkahoy sa lamang ko, so simana siguro ko mapalit og gasol. Kaya rong di ko madugay og luto, palit ko gasol. Or na may gasol na respikas, ang laman siguro tong pasidlan og kanang gas, kaya rang mahala ka og gasol. 2,000 kapin ang naisud na. Diyan naman may kalandari, wala man kuy tangki. So na may tangki dari sa ugangan, nasa laman siguro tong huwaman guys. Tanaw na to guys kay makapagluto na ko hinay-hinay. Tanaw na to guys ug mahalin ba jud ang first nga paninda. Daghang kadung salamat. Uy. Rone. Ang assistant guys, ang bana. Sa mga laing adlaw, matabangan ko kana ko. May mantika pa iko na. Hindi ko ani mga lamas, ramana ra baka mga lamas.
Ang kani kamatis o pila na yung 80 na. Iskabitsi. Kapal wala mo kapalit og luya. Gana ni gidaghan og palit og ahos kay ay sibuyas kay ro sunod adlaw luto ko. Hindi ko magsige palit-palit kay arang mahala hinuo ko. Para makabawi na ni atong negosyong gamay. Salamat kado sa nag-share ani. Diya guys, kanang mga sudlanan na nagkuan. Kanang hara ng hinuwaman. Kay kuwang kado sa budget ug mamalit ko nga na guys, daghang gipalit. Kani mga mantil, kanang padyong. Ug kani mga lutuonon. Kay mahal kado ang karne pod. Diya nang napalit guys, ganahan ko ni kay mga kanang buwak-buwak ba yan, sa mahilig mo ko mga yan eh. Diya, kuhaan ranil ang 5 rani ka buok. So pwede na siya guys, bisag na imukaon dadto. Butang po kong lamisang gamay kay basig na imukaon. Pero ang kuan guys, stick out sa laman ni karon kay di pwede sa akong magpakaon siguro dadto kay wa pa koy gamit. Diya, wala pa koy ipaabot nga gamit nga gi Lazada kuno sa ang igsoon diha sa US. Salamat jud kaadyo nimo nakahilak jud ko simong gi-share nimo na mo nga arang naghana jud kaadyo. Diya kinahanglan jud ko magsugod na ko ngani guys kay hapit na pud ang eleksyon kay basin daghan kaadyo mo mamalit og sudan. Diya daghan kaadyo salamat ninyong tanan. Ug daghan salamat kaadyo ni Sir og ni Ma'am kani hatag si og pangsugod na mo og paninda bisan kuno upat ra ka putahe or tulo. So mo ni guys, nakasugod ko mga kung siguro ni ugma mga 4 ka putahe siguro ni or 5. A few moments later. Assistant guys, si Nicole jadi naluto na gamang kuan adobong chitaw. Ja humba. Balon-balunan og atay sa manok. Asag sandok nak ginaling. Pansit. So ayan lang ko guys. So, mahalin ba ni? Mingaw pa man kaso, wa pa may tao. So sisa ko na itagtakos guys. Sisa ko na magtakos. Nagtagpila man ang takos nak? Hindi ay. Ha? Kana 35. Tapos 40 pag naiitlog. Grabing kamingaw. Sa paray tao das barangay oh. Di pa jud pwede karon guys maligja kaya ra pang mingawa. Tug sa una daghang kazugis. Di pwede ako magbutang dari og tibol ug pwede ni mukaon. So karon wa sa ko pakaon kay wa pa koy mga gamit. Wani siya kanang dili. Mahurot na. Bila sa order te. Ano ang humukaan mo? Ira, nahurot na gamong sudan guys, nahurot na aghumba og pansit, wa na laman, nabilin, kuha na laman, balon-balonan og batong, batikulon. Batikulon? Balon-balonan, mas Tagalog. Sige na, kay mag-iksa, magkaka. Nanglan dyan na ito, daghanan din na ito gluto, kay taman sa mudto. Kay Mito. Ay na ning kawaton. Day, kawaton na ning kay Mito, day. Day. Kawaton. Panangid ko ha, mangawat ko.
Nanay Iro. Hinog na siya, humok na. Kay nahurot taghang paninda, guys. Salamat sa Ginoo, salamat sa ni hatag og pang puhunan hadarig panguan paninda. So nahurot na, guys. Alas City pa lang nahurot na kay buntag man jud mamalit ang mga tao dari. So wala na, guys, nahurot na. Simot na tanan, wala na. Guys, padung ko mag deliver og sudan. Nya to as babawang i-deliveran ito ay bahay nga kuan blue. Oh. Ayo. Day. Ayo. Court. Day. Paliw kukuha, Day. Sudan. Kaya nakalimot ko itawag na ganiha. Salamat. Hi, come here. Hala, nisulod lagi ka, bebe. Hi guys, naala ko daris bay. Ja. Alas City pa lang ka pinahurot na ang paninda nga 5 kaputahi. Ja, daghang kadung salamat kadung salamat ninjong tanan. Sa mga nintanaw na niyang vlog, salamat kadyo ni lanaon sa maniyang bravo na magbuang. Salamat kadyo ni sir ug ni ma'am nga naa sa Timor Leste. Salamat kadyo ni mo, ma'am, nga ang Ginoo ra joy mo baw sa imong kamaadyo na, ma'am, nga mo kung gitagaan og puhunan para makasugod ko og panindarong adlaw. Unja mo, guys, sa haraman tunggi so ayan og tag ang humba, guys, murag 200 ka kilo. Ja tag sa ka kilo nga kuan gigagmay kag berha, guys, kay mao pagsugod hapang gisuwa dyan og unsa ba jud mahalin ba jud og di ja manang kuwang pa jud, guys. So ugma handag-handagan na. Ja daghan kadto salamat una sa tanan ang Ginoo. Salamat kadto kay wa jud ko ninja pasagdi, guys, na bahalag. Wa mo ko bati aga kapoy bisan og alas 2 pa ko namata sa kadlawon. Wa ko bati aga kapoy, guys, kay panihat ko taman ja murag wa ko bati aga kapoy nga. Pero nihilak jud ko, guys, gahapon pag message na katong taga-US kay ning order si jag aron naghana ka adjong mga sudanan ug sudan ug kanang mga plato. Diyan na isang gi-order nga lutuan arang mahala jud to ang nakitaan mo mag mahal jud kadyo. Sus nihilak jud ko. Salamat jud kadyo ni mo, sis. Diyan sa laman jud na ni bayad na nimo nga ang nakagaman jud kadyo imong gi order. Nakirat ko hinukuha jud ko kamubon gahapon kay nakirat ko ka nga to kamahalin ja nga to ka dako kadyo bisang na kuan ja amping diha, sis. Ja pasensya na jud mo og di ko maka-message ninyo sa mga reply ninyo sa inyong mga comment. Basahan na sang anak jay iyang istorya na kay ara jud na kabisi ja karon adto na buko pikas, guys, kay naamang koy gikuan didto nga mga seed bitaw sa sili ha sa tong ipang sili to sa nga hang katong des ni agi bill paper to akong gitanom ja karon sili to nga hang. So aho to sa hiwalay-hiwalay. So aho to sang butangan og kuan ja, guys, ja wa jud ko bati ag kapoy. Salamat jud Ginoo sa inyong mga blessing sa among pamilya nga inyong gihatag. Ja set out day ko ni Chanin ang Gana nga taga Mayana, Hagna, Mayana, Bohol. Salamat din mo ni Mrs. Ja karon bananakit ja mo greet day ko og happy birthday karon ni Marinol Kasipong. Unsa rong pitsahan, nak?
March 31 ijang birthday karon. So sumaan mo ko kay bawas mga pizza lagi kay grabe lagi nang bisiya ka so nagahangnaw mura na jud ni samot mura na og sigbin. Happy birthday nimo. Ning message day nimo imong wife na nga naa sa Makati kuno si Ja sa Manila anja. Ipag-greet kuno kag happy birthday niya. Naot ko nga daghan pang birthday nga mabot nimo. Happy birthday nimo Marinol Kasipong. Ja mo to guys. Salamat kadyo ko sa mga namalit sa hang sudan nga 5 kaputahe nga nahurot dadyon. Salamat kadyo ninyong tanan. Ang Ginoo ra jay mabawas sa inyong mga kaadyo. Salamat. Mara ni ang video guys. Kay mura kan taas-taasan na jud yung video ja. Wa ko naka-video gyud sa nato pagluto. Sa sunod ra ko mo video ug naa na ko'y kusina nga tareng kay among kusina guys. Dari man ko naghiwa sa gawas kay wa pa jud may kusina nga kuan ara may sasud sa among lamisa dadto ra pud ko magkuan sa dari ko sa gawas kay hayahayn ja. Nagkuan na pud ko na among ko'y gamayng lababo pud dadto ra pud ko naghugas. Sunod og makahimo na ko dari guys og kusina jud nga naay lababo na ipatay nga na makakita na mo unsa na pagluto. So isa-isahan jud na diyan sa na pagluto para makakita mo. Ja, see you next vlog. Salamat jud tanan amping og ampo tang tanan. Di mo na ma-mention tanan kay aron daghana naman jud mo. Ug di ang ininjo dili ko maingani karon guys nga maka sugod ko og kanang paninda-tinda. Salamat kadyo sir ma'am. Ug sis in salamat kadyo amping. Love you. Ay magkaan pa day ko og kuan dia. I love you nangawat today ko na dugay dia. Kanang hinog na star apple. Dami kaya siya. See you next vlog. Love you.